Mga katribo, dalon ko kamo diri sa pinakabukid nga lugar diri sa Mindanao, ang boundary sa Kabanglasan Bukidnon padulong sa Agusan Region, Caraga dinhi sa Lorito, Agusan del Sur. Ug ato kinahimamat kini atong amigo nga genuine umayamnon, kay siya dili man kamao mo istorya Bisaya, kay nagpuyo manggid sila diri sa kabukiran. Og kani siya nanguha at kani siya glanot diri sa kabukiran, og ato silang gihimamat. Og kani ang ilang dato diri sa Miaray, Kabanglasan. Mao kini ang ilang housing nga pipila ra pud kabuk ilang mga balay. Og kani mga kabataan, ako silang nahimamat kay pag-anin ako nanagan gyud ni mga bataa, kay mahadlok man pud og tao. Og kani ako ganing gikogos, o kani sila nagbabay-babay, kay nalipay man pud sila nakakita og dumagat. Og kani makita gyud diri sa bukid sa Miaray, Kabanglasan, og ang ilang panginabuhi dito sa Siapunon, Lorito, Agusan. Og kita nagpa-picture kanila, kay akong kasing-kasing dako akong kalipay nga magkabildo ani nga grupo nga mga katawhan, mga genuine o mayamnon. Og kani sila nagpuyo sa kalayo og talagsa ra sila mutubong sa mga kalungsuran. Og sila gatrabaho sa mga umma, mais, kamuti, bingala, gabi, kay mauman ilang panginabuhi. Og magpasalamat aning duha ka leader na akong nahimamat, og kaning tanan naara diri sa bukid sa boundary sa Bukidnon padung sa Agusan.